kanin yung tanan. O karon guys, na surprise ako guys. Kaya nga pag umangton si Sheila na nawag ni ingag mo ari. Jo kay bugon sa day jang ihatod guys. Gi-surprise dai ko ni Mamayang. Ay Mamayang, shout out ko diha sa Netherlands. Hi Mamayang. Ug along yan. Yan. Gi-surprise ko guys kay si Jadi aning palit ani. Anja gihatid ni Sheila ris bay karon. Surprise juga ajo. Tatadadag. Ini balik dyan ni Sheila. Ning palit agang anak guys. Kuman dili ang anak sa mo to sa lajong dapit. Dyan ning palit siya og ipa-deliver sa bahay. Diyo okay baw. Na naidang ipa-deliver. Mani nga surprise din na guys. Tanawa guys. Dyan isa guys. Gisi do karton. Namalit siya guys. Dyan ipa-deliver sa mo. Sheila. Salamat day Sheila sa imong pag-deliver ari sa bay. Okay. Tadadadang. Di ara guys, sa tengah belihan na. Okay na. Mga kuan siya guys, gamit sa. Ay sa. Wani siya gihatod sa pagumangkon ari. Karon pa gi. Ara day. Ari sa day palihog sa gubat pa day palihog sa. Mane guys, gihatod ni Sheila ani. Nah guys, dadadadang. Yes, alang nagana guys, tap. Na? Salamat Ginoo. Kaya mo ko magdahom na ay jang ipatod ani ni Mamayang. Mamayang, dagang salamat sa imong kabuutan na. Naa mi sabon na. Oh yes, dagan ka adto. Sapod nangalinan si Inday sila. Nangalinan si Inday ani. Ano pa dyan niya. Yes. Diyan yung balik dyan Inday sila guys. Ang dagang anak wa din he. Tapos laing nasod si Mamayang. Ning palit si dyan. Ujo ko kahibaw. Gisurprise mi niya. Siya ba po ni guys. Alang naghan na. Ilan ni ka sa putos. Hala alang naghan na guys. Ako be. Asa kang ipalong. 1, 2, 3, 4, 5, 6 7, 8, 9, 10. Sarap bay, day. Dagang kaadong sabon, day. Napo ka, puto sabon. Nilong. Salamat, Mamayang. Butan ko ng anak, guys, si Mamayang. Ano, taringan lang. Taringan, arrange lang i-file. Ada ay na lang nung anak ra kay. Inday. Mamayang, wala makita si Mamayang. Na. Ay po sana long ada pa hagat long. Salamat ka Mamayang daghang. Salamat sa imong kabuutan. Wa mo ka nagbanha na nga na kay gipalit ingani ha. Yes, salamat Ginoo. Daghang namig sabon guys. Udah ako kani umot jud ni ba. Kapareha man sila pero kan dito sa lahi siguro ni. Salamat Mamayang di apoy pang pasabon og plato guys. Dai naghanap tag pang sabon og plato. Aday. Hello, daghang salamat Mamayang. Udah apoy pang kuan ni siya guys. Pang si Arne. Ayun lang ayun. Hindi na daw bata. Salamat Ginoo ni hindi kay di na may mag-uog sabon. Yes, salamat Mamayang. Mayang butan. Saka de surprise pag-agaw. Surprise minimo na. Na namin sabon plato o daghan. Pat kay botilya, una po kaputo sabon. Daghang salamat na. Kasi Ang pinga kanunay. Moro to guys. Na-surprise din ko. Pinuhagon say. Ingon mag-ahang pagkumangkon nga na. Muari siya. Wao kay bagon sa dayang ihatod. Di. Ako man di ay ni. May pinagmuari ra. ako. Manglaag. Ako. Ang magiging drop. Ano dyan dali ra siya. Hatod. Surprise! Asa ko nanigikan ki surprise. Lagi ka na. Ano po no? Oh. Ako.
kasi. Ana si Daishila. Si Mamayang, isa tang gi-surprise, wa nagbanha. Amina. Wa nagbanha dyan na mo ang Mamayang, guys. Thank you, Maya. Salamat Mamayang, kaya di namin mag-sabon. Oh, daghan namin sabon, guys. Huh? Buta na ba ni panggiraw ba? Tara nga lo. Ano sa ano? Salamat, Ginoo. Mara to, guys, dagang salamat. Salamat usab Mamayang. Ang gi-surprise ni Mamayang namo. Mga sabon. Panglaban ni guys. Powder. Guys, ugaron guys, diyan ay ang lain nga surprise. Nganing abot na ako, guys. Oh, nala po may surprise kay mo ka, guys. Tanawa ni guys. Gitagan mig bugas ni Auntie Pina. Salamat Auntie Pina sa Santa Cruz. Shout out to Auntie Pina sa Santa Cruz Kanawa kandihay Bohol. Ini ijang bugas. Gihatag. Ha? Salamat kado ante sa imong mga grasya. Kay ba mo guys, ni ay pilit gid ni nga tapo. Guys na, ha? Pilit ni nga tapo. Ini pong ibabaw guys, wa ko kabaw unsa ni. Basig pilit pud ni nga puti. Mga ano pa ni sa ante ha? Isang gi-share isang mga pilit na may pilit guys. Daghang salamat ante ni ini. Mahal na ba ni palitan guys? Orang kadaguhan. Ilalim po dijang pagbiyahe ani guys, bugat. Salamat Auntie Pina sa Santa Cruz Kanawa, kadihay Bohol. Sa isang grasya nga gi-share ni Janamo. Salamat usab Ginoo. Daghang salamat guys. Palihog ko sa pag-subscribe sa akong channel. Maralong Bulanon, daghang salamat.